morning. Kuno po ni guys, si Ruby Provinciana. Kamusta mong tanan guys? Naday ko dari ron sa babaw. Nagamong bayda. Kay kuan kanang sugo kong tatay pangahoy. Kay bibir kuno kumuli og Cebu, makatambak ko og kahoy dari nga daghan. Kay madun naman makatabang ko dari nanay. So mananay hang buhaton guys, mga hoy ko. Diyan mo adto ko dito si babaw na guys, na ulian na ag mga kahoy na ginihinan nila sila bangon. Ja kita pud maginihinay po tagbangon. Ato ko dito guys kay nangahoy ko. Yeah guys, kauban Miss Gigin og si Aliana. Hi. Welcome to my channel. Ako na pud ni si Aliana. Aliana. Diyan magkuha man ni si og kuan kanang Madrid Cacao. Taas Gigin nagkuha Madrid Cacao. Kanang ano sa mag-birthday Ate Cristel Mamar. Dugay pa. Ruby. Nagkuha sa Madrid Cacao kay pakuha na niya nag-Madrid Cacao. Ngahoy lagi mi sa babaw pud. Love you. Unja mo sa kana tadari dara kaya na. Dari ra ko Mama Ruby. Ini motor pada Kanang kanang kuan. Grabe gani motor. Sugod na mi og manutup. Natumba naman eh. Tabi. Ano naman ipangisa na kasada? Diha naman natutupon. Ano ni guys, nga hoy ni kay. Hindi naman naguli na magsibo. Mga kahoy. Ni Ruby ni na nagtatay. Sunod. Stop, tabi. Ay, naglamok guys. Akong bati Lolita kay di ra ba ka ngahoy sa Cebu Lolita. Na si Gigin Bors. Pagong tagkuan guys, pangahoy kay. Adaghan naman jud kahoy dari guys sa sajang og lain ang makakuha manang among samantalahan nga naa mi dari Gigin. Kay mauli na pud mig Cebu. Pangahoy dun sa Cebu. Nami daghang tigom. Nay badleng mi kay kuan kuno basig pa mauhan mi. Ja arlami akadug pamati guys nga magtutu imong singet. Ja naanad man ko dali nag-init kog tubig man adto ang itak-ang wa pa siguro tumubukaw. Na pa snack na kuno mi. Sanay? Pa snack na kuno wa pa gali mama. Humandar sa pangahoy amo pud hudtog pangahoy ni na daghana kadto guys tanawa guys oh. Oh arang daghana oh. Amo ni sang hudton kay na. Hudton naman ni sang tapok. Kasag tengag adlaw mi dari guys mahuman na namo. Ja ugma na pud amo na pung baak-baakon. Syagit ko dai guys kay nakakita ko ngani. Piyawan kay ko. Kaya sila mabuto ko ni na. Guys, dira na dari gipangitsa. Kaya naman dito sa baba arang gipangitsa dari ja. Na arang daghana ang nakuha. Jagang Gigin di pangsugod ni jag panggudod adto. Karon na sang hakoton ron guys. Hinahinado na na sa hakot. Kaya hanap po ning pangbaghaon. Kaning adag haman ning atsahon. Kinabuhing Ruby Provinciana. Mong nakahoy ni Gigin. Diyos ati ka na trakti, ato sa nang palab dyan. Pat na kidali ra man. Oh, ni pang hagis good. Na namin nasugod ang Gigin. Kung hinahinada na mo hakot.
Di guys, nahakot na guys di ah. Kahoy ja kuwang pa kadto ni. Manguha pa kog daghan ugma puno na ni gutos sa kusina. Hi guys, nami daling duha di Jijin sa kanang kasada kay nagpa-charge me. Diya man namig hakot na to sa mga kahoy. Diya mo pa itong punan kay Ano na pod? puno jud to na mo panghakot ba kay gisugo lagi ming tatay nga pa kuanan patambakan na mo kunog kahoy didto kay insa mag manuho kuno sag tao ba diya man kung ako nalaman kay sa manuho silag tao nga pakuton sa mga kahoy kami na lamang duwas Jijin kay sayang pag ilang isuhaw. Parang daghan silang masunod. Diya marang di hakaw talaman diya. Salamat ninyong tanan guys sa inyong pagsubaybay sa among mga vlog. Diya salamat sa mga tanan mga nihatag og mga grasya sa mga igsuon. Salamat ninyong tanan. Diya amping tang tanan kay ang manali kunoy sakit ron nga Omicron. Diya daghang kadto naghawtanan ng mga tambaw. Sus nag-uuna ko guys kay ang anak to sa Cebu. Si dali ra man minumpo dari guys kay muli naman pud kun Gigi mag-birthday ni Diya. Malaging nanigom pud ni kahoy nga katong pwede na isugnod kay isugnod na mo nag-birthday ni Diya karong puhon sa Sabado. Diya salamat ninyo guys. Diya see you next vlogs ta guys kay